Okay, once again, mayong adlaw or kung gabi ka mayong gabi sa imong pagtanaw. Salamat sa imong pag-click sa ato ang video. O continue ta sa atong topic sa atong napulo kasugo para sa mga minyo o naanak kita sa ikaupat. No, ato na na-discuss ang tulo, ang una ang Ginoo aron malig-on ang inyong relasyon. Dayon ayaw pamakak sa usag-usa ug ang ikatulo ihabit ang pagtigom o develop the habit of saving. So kani ikaupat mao ni ang para sa mga minyo, ayaw kwintahi ug buybuyi. No, atong likayan ang pagkwinta ug pagpamuyboy ilabi na gyud sa do naman gyud mga minyo nga just like for example dunay ginikanan nila nga gapadala og mga bahin or mga hayupan, just like for example dunay naminyo nga gipadalaan sa siyang mama og karabaw, baka, or naminyo nga professional siya, ya nakapares siya og dili professional nya niabot sa point nga sa ilang panag-argue, panag-away-away, niabot sa punto nga nagkwintahanay na. Nya mo ingon na rin itong usa nga, ikaw ra ba wala ra ba gipadala ang imong ginikanan? Nya ako daghan kayong gipadala akong mama. Nya ikaw ra ba wala ba kay trabaho? No, ikaw ra ba kay may gani kay isugot ko nimo, naunta professional man ta ako. No, di ba? So daghan kayo nga mga nahitabo karon nga mga managtiayon nga nagkwintahanay and then niabot sa pagkabulag tungod kay ilang gihabit ning pagpamuyboy o pagkwinta sa ilang nabuhat or nahimo. O ika-lima, kaning i-practice nato ang paghilom o pagpaminaw. Naamang panahon nga managtiayon, dili malikayan kining itawag og panagkabangi o panaglahi sa mga prinsipyo. Apan ang importante nga aduna kay heart nga maminaw sa kapikas nimo sa kinabuhi, o kung aduna man siya iyaw-yaw sa imuha or dapat naagi usa nga maminaw kay sometimes manggod kung madala ta sa atong emotion, no, siguro makarelate ta niini nga kung madala ta sa atong emotion, mas pamation nato ang ato ang emosyon kaysa gisulti sa kapikas nato sa kinabuhi, no, naay panahon nga siya gasulti pa unya ato na pud yung gitabunan kay lagi dili ta mamati, dili ta maminaw sa iyaha. Kay ang gusto nato nga ang ato gyud mo'y matuman, which is dili siya proper, dili sa insakto tungod kay mukos kini og pag-ulbo o mukos kini og dako nga kasuko o dako ka kahiubos sa imuhang kapikas sa kinabuhi kung imo ning pagahimuon nga while gasulti siya nya imo pong sapawan wa pa gani siya kahuman nya imo pong sapawan. Ang nakanindot manggod ang Biblia nagaingon nga ang maalamon magpakahilom lamang apan ang buang-buang dali dayon siyang maka sulti. So gihulagway ang nagpakahilom og maalamon, ngano man siyang gitawag siya maalamon tungod kay samtang namati siya while dunay gayaw-yaw niya, dunay kapikas sinabuhi nga nagyaw-yaw din mamati siya, makahuna-huna siya unsay labing maayon niyang itubag, o kung makatubag man siya kalma lang ang iyang pagtubag o dili kini pinasikad sa iyang emosyon. Yun ana ang mahitabo sa atong kinabuhi kung aduna kitay pagpaminaw. So dili ta directly nga musukli og lahi nga pulong, kundi pinaagi sa imong paghilom makabuo ka og panghuna-huna nga diin inani ang imong isukli og dili pinaagi og pinagsingka ang imong sukli. So muni ang ato ang ika-5, praktiso nato ang paghilom og kining pagpaminaw. Tungod kay diha ang usa ni yaw-yaw, ang usa maghilom, diha makuha ninyo ang kalinaw o makonsensya o mausobra
ang inyong mood kung doon na yung nagpakahilom. Samantalang og kamong duha puros mo na nagulbo, so wala gyud tubig, puros kalayo, sigurado gyud nga mudako gyud ang kagubot or dako gyud ang damage sa inyong sulod nga bahin sa ato ang emosyon. And ika-unom, kining praktiso na to, iminti na to ang bahig o ang kalimpyo. Kay mao mo guni kasagaran gyud nga magubtan kung dili nato ma-practice kining pagbahig o kining kalimpyo. As I observe nga kung naagyoy mga kalat sa ato ang palibot, sa ato ang panimalay, dili matarong natug bahig, mo po nakaingon nga ang ato ang huna-una dunay kagubot. Nagubot pud kayo ang ato ang panguna-una, dili kita katarog huna-huna kung nagkagulyang ra, bisan asa ra, nakapasad-pasad ra, ang sagbot, ang ato ang panimalay, ang ato ang palibot. So, kung dili nato na siya ma-maintain, mao ni ang hinungdan nga daghan gyapon nga gubot kayo ang ato ang huna-huna. Unya mao ni ang sagad nga malalisan sa kadaghanan. No, kay ang usa limpyado, unya nakaparis man siya og dili limpyado, ang usa kusog kayo mubahig, unya ang usa dili man siya kayo mubahig. So muto nga mag-inawayay na sila. So diba? So kinahanglan diay nga ma-practice nato. Kung wala pa nato na nabuhat, dili pa man ulay ang tanan, apatay chance nga muhimo o ma-apply nato kining ma-practice nato ang pagbahig. So dili lang ang kapikas nimo sa kinabuhi nga siya lang ang maayong mubahig o naay pagpanglimpyo, kundi kita pod nga bana or asawa ba muhimo pud ta niining mao nga sugo o pamaagi. Kay kini kung limpyo ang inyong palibot, limpyo usab ang ato ang panguna-una. Nindot ug tawhay ang ato ang kanang hawan kay imong panan-aw ug mas nindot kayong paminaw nga dili kalat ug di limpyo ang imong palibot. So daghan kayo kang mahuna-unaan nga maayo. Samantalang og dili limpyo o gubot usab kayo ang imuhang panguna-una. So mo ni atong part 2 sa ato ang napulo ka sugo para sa mga managtiayon o para sa malipayon nga pagpuyo. So salamat sa imuhang pagpadayon gikan sa atong part 1, and then part 2 anindumin apatay part 3 ug kini nga video o kini usab nga video pwede po nimo ning tan-awon. So God bless, glory to God.